Budag dyan si Bungya mabuhi sa kalibutan niya. Buday may kwarta. Agi na wala pa kwarta pa. Wala pa kwarta. Wala mo na rin, mga scrap na ng tani. Tungod nga pa pandemya, wala show subong. Nong, pa-scrap ko nong! Diba, si Blau makikita ko di ka matao, Blau, pag scrap na ako, Blau. Mga idamot din sa mga matao, mga judgmental. Makita nila, may ginakatakwat ka lang, lain na din sa utok nila. Oh, kita ko. Ang gani. Taga Iloilo, malangri ang nagkawat sang... Sana na pre, dulok ka sang na pre. club, sang Molobisya. Ay, oo, mo galit pre, balitaan ko nga nadula to pre. Ti, amo gimana pre? Sa kadamo-damo sang lugar. Di rin malangri sa atong lugar. Di ka lang. Ay, oo, mo gina pre pa. Pare Rio gito pre ang kolor kaga ang iyang korte pre. Pero hindi na naman namin iyaw. Dako na niya kawianan sa atong diyaw. Bugar kawatan gali mas isa karon ng Iloilo, karon damo kawatan to karon bisan hindi tanan-tanan pre ah. Kaya doon makita mo ang tsura sa nabitbit no kawatan di man. Ay, oo, gibo. Wala ko masala. Siya gini yan kawat sa group sa Molobisya. At yung shotgun Ako na ginapapati-patian nila. Muna nga tsura makawat tao. Mga lalaki lang guro. Hindi rin hindi mangawat. Muna nga scrap gani para mga lalaki ko. Isa na mo takapan sa karong bala. Sige, yaya da pa nag-text storya. Sige, yaya da. Kapangabuhay ang tao. Ano nyo? Nalibak nyo. Kapangabuhay ang tao. Kasi bandan nyo ng awat. Pre, gari ako siya. Pati, ko dati. Sige, aga mo ganyan. Di pa lubi ko ikaw nga tao nga wala ka sang sala ag mapiktuwa ka sa gistorya ka tao hindi ka yan magipabati-bati man. Ano parehas na ako nabuya mo sang asin? Hindi na siya nagkuriit siya. Man may pilas. Ang gani amo na kung siyempre kumagabla ano siya daan swerte napiktuwan sa ginambal tiya pre mis tuod ya pre. Ate ko mo nasugid mo pre. Siya gid man ang kawat sang globe sa Molobisya pre. Ito nga, nagsugid ka. Amugi man na. Hindi ka magduwa-duwa. Kay man siya gina yan na damo na yan nagka-complain sa ako niya. Siya gina yan pinakakalam kakamot niya. Sa kadugay-dugay na sang globe sang Molobisya pag ulan na dula tungod lagid si Yaya. Linte, itong damo kaya sa mga marites ka pangabuhi sa kalibutan. Subong pa lang, nagasugatan ako 2 kabilog ng marites. So, ambot, anong klase marites ni? Gold piece? Or membro ka purpose ni? Ang tawang ka pangabudlay, may lagi ginano. Papaway ko na bla, pamati ako sa mayo bla. Kaya ako giling na pati-patian. Mamangkot nung kayo kilaroon ka lang ha. Hello mga marites! Ay, may kilaroon ako tani. Hi ma'am, good morning ma'am. Good morning man. Good morning. Ay, dali lang yun, sir. Ma'am, ang kamot mo, basta Ay. dula ang sing-sing ko lang. Nga, nakaklam may kalaro ko tani. Kaya total na namuno mo lang parte sa singsing mo. Ako ginapapatian nyo gina. Ha? Ano ba tiyan to sa ako? O, ito mo nga mong ngalan mo, ha? Tungod siling ka dyan, ikaw na babati-batian namon kung ginalawag namon ngalan mo nga ikaw. Tingnan may ginalawag ka mo parte sa globaw. Ay, nabatian ni namon yung issue nga na iya tungod dyan sa balita. Tingnan dari gidya sa lilo, ang banyo makada sa lilo. Klaroon ko lang be oh. Makasigurado kasi Lilo, ikaw lang ni Kawatanaw. Ote, dalawa pala to, globe dala ko. Oo. Ote, globe dala ko. Globe na, doon tinam lang sang balay. Antina sa balay na, kapi antina sa balay pa, do barko ba? Benti Oo, na. sabi ko antina sa balay ito, ginawa ko lang kakwat ka pang budlay yung tao, ginalibak nyo. Siyempre kung mag-amo na yung tina sa balay, amo TV. Ako niya ka pang buhay ko sa to, mang scrap ko tani. Nagay ka mo minango. Ma'am, wala kami ma'am galibak, yung ma'am gasugid lang kami sa Tadungon nyo duwa sa neda, tadungon nyo ha. Tadlongon. Kaya ako ka pang buhay kaya sa sakto. Wala kami kapabangod si mo. Ma'am, kung tadlungon namon, tadlungon mo pangakwat mo kay dubugtot ka ma'am. Isipin kabugato. Ang tao nga may pilas, hindi na mag-react. Hindi naman kwat na ko gani usin o gani hindi na naman kwat na Mangkot ka daw, akig ka pa. Hindi kay tatanong mo pala yung agina ako man hindi sa naglabay. Pero ma'am, bako ma'am, dapat ma'am mangakwat ma'am panglugod ka man liwat mama. Ang ano? Lugudan mo mo, Oo. buling mo mo to. Siyempre, Magdamak ito. Amo na pa sa kamabudlay ka pang scrap ka. Wala pa labot to scrap baho, babayaw. Natural na ibaba mo dunot tinain mo. Imo yaw, yapos mo kusbong yo. Amo na nga pang mudlay ka gani. Siyempre kinanglan mo kwarta mo. Ang gina ito lang na isa nga pang mudlay. Kung hindi ka mga mudlay, kaon ka muna isang baboy para hindi ka magpilitla. Kung kita mo kapilitla ka na. Budlay. Ang budlay sinyo, hindi ba kiro ka mo duwa? Are ah. Para klaro ah. Klaro kung sinyo isa kagisa. Para tatama sa ginawa kayo para may post naman ko sa ginapangwakal ko. Ang ini nga scrap ni order ni 150 para may mo iya kwarta nga 550. So, kung bibili gano ko tabi. Pwede pa guro. Sigurado kang order na ni 150 yaw. Ora dito na dito kami na wag sige pa Pati ko ya. O, sige bila ka ta. Danta sa pre. Toy, deliver to ko no, deliver na kay 150. Okay sir, idol ko lang ta sir.
Oh, ito briga ko na sa dua kagi niyo. Sige, kagaulan no? Sige na sir. Buligin nyo anay, butang skilid daw. Butang nyo na yung skilid. Ang di mabulig-bulig ako yan, bread ha. Ikaw ulan. Oh, dala na. Oh yeah, Labugay Boys, ari na sila. Oh yeah, Labugay Boys,